Duha ka low pressure area ang gibantayan karon sa pag-asa ang usa na kasulod sa Philippine Area of Responsibility ug katapusan kini nasigpatan mga 1,155 kilometers east sa northeast sa extreme northern Luzon. Samtang laing LPA anapas gawas sa Philippine Area of Responsibility may gilayon 2,810 kilometers sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Matod sa pag-asa, parihong may posibilidad nga mamahimong bagyo ang naasong duha ka mga LPA apan base usab sa tropical cyclone street potential pero usab nga minus ang tsansa nini nga mulandfall sa Pilipinas. Inoon kay birahon niini ang hangin nga habagat. Sugod karong Huwebes, masinati na ang igo-igo ngadto sa kusog nga mga pagwan ug igo-igo hangtod sa kusog nga paghuro sa hangin nga mamahimong musangpot sa mga dagkong balud. Yes, sa atong latest forecast and assessment, dili lang Visayas na ay portion of Mindanao, portion of Luzon, makasinati kining epekto sa nakita nato na enhanced habagat. But today up to Wednesday is generally fair weather pa ang Visayas.